Copycat. Copycat. You're nothing but a second copycat mauna. Utang nga nung Hello world! Dala sa ninyo yung uyamot ng amiga nga si Sandra. Pero Apil naman po yung po. si Ini sila ato ning ilaag diri sa isla. Isla Camutis. Oh, wow, lagi na. Unsay mo na meaning sa okay? Tanawa, unsay meaning sa okay? Bahala kisakitan diyan basta. Okay, Oslo Consorining. Oslo Consorining. Introduce sa mo friends, Jade. Kani ang akong higala. Bago pa na ko kita. Asa man to? Oh, kakamartin ako sa rara to eh. Kung ano sige mo po na ko. Kuy nga si Bella. Julia. Si Julia. Bella Palerno. Oh. Unya dong, asa mo taan ni dong? Dili siya mo dyan taga-Oslo. Di siya na ikuan dyan. Dong, taga-Oslo man ka dong. Tuloy ini dong. Mukupot lang si mong bulsa dong kay masaag niya mi. Wara bay mama diri. Masaag niya mi, wara bay mama diri. Oo, muna naka-nice diri sa Oslo. Okay, matay tuyo pra. Parang ako ng kulo ng Oslo. Ang kulon na. Ang ikang kulon na. Social kaya. Tiko Oslo kulot. Ikaw niya kulon. Oh, straight ra. Straight ra. Nya, ano na Oslo eh. Oh, small kid. Dili mo ko kanina. Anak ko bro, masaag ko ani ba kay dili liko street. Basta street gani kung saan. Dito gani ako. Yan na. Okay, go. Today ka ng today. Today ka. Dako niya ni dili na ko sunod. Kabayatan ni. Kira na ti uy. Dili ka to bag pa. Nangita dyan na ganina rin nangita. Ganina rin siya nangita net bag. Oh, wala. Dili ko dili mo. Wala ko sa. Ako pa ako ko ganina eh. Ha? Wow. Dili ako mulabang ko kung mula cram. Ang problema mong gusto na i-cram. Lisod kayo. Kani siya lumapay din si Kisin eh. Ganina mo. Stop kani. Stop. Kinoy. Yung ako pwede matakot. Di, maligtad ta. Di mo kanina. Iwanan sa driver. Unsa man yung Porsche? Unsa man na? Porsche? Asa na? Ay, di ka ba? Push. Ang taga-Oslo ko. Ay, gani. Dong! Unsa man ang Porsche dong? Asa na na? Ayo, stock market nila. Ipakita ang stock market nila oh. Okay, introduce mo yung stock market. Ikaw ba yung mag-stock market pa? No. Ikaw mag-stock pa. Ari na ito po. Sama niya. Ano ba? Asa na din na, Jade? Asa na na diha? Opera House. Ang bakit niya? Ito na Nasa na daw ni Dili. Sino? Long pa kayo na. Ayaw, pakita dagan. Ang sa pa lang ngoy. Ay na naman pag tugatagka. Hindi ka summer, dagang maligo. Tapos diha sila mag-sunbathing sa
mag-life jacket na ba? Dito ka ha. Kapakapa. Kaya mo matunda. Apa na guys? Ha? Sa may dali. Yung si Arlene, dili. Mahal kita, pre. Yung isla nga sa nakalimutan ko na siya. Pero isa lang sa station. Lagyan ko siya. Karon ganihan no, pag ano ko na nagpaminaw ako, lima ba siya? Wala na imo sa sin. Dili kay last station niya. Kaya may Diri na. kasi mat Ay dili. una jud ka paminaw. Ay wa mo jud isulti. Dili ang Carmen ka original to mato. Oh, grabe. Nag-order ako na siya. Arlene. Opera House. Karon sulod diri sa Opera House. Nagunsa mi diri? Nag-CR. Kulang na ko silang Jane. Tour ta mo diri. Doon lang sa entrance. Nice kayo. Jane, nasangit po diri naka-shopping. Naka-shopping ako. Shopping na po diri sa Opera House. Sa Opera House. Pudo siya sila ang diri. Kaya na siya magitang nice kayo palit. Nice kayo ni na place. Na diri mag-concert ang mga known na mga artist, diba, kalibutan. Perhaps. Nice kayo. Ang gawas na part, na maglaag dito mga tao kayo mag-sunbathing. Sulod relaxing kayo. Nanamisa gawas sa Opera House. Nag-unsa ka sa sulod sa Opera House, Jane? Pros nangihi. Nag-shopping siya dito. Magnitra. Ako rin. Picture pa mo? Pa-picture ta kaniyo pa eh. Asa na pa picture? Ako di ba? Ano ako background ni mo na opera? O sige ka picture. Oh. Nasa Picture na mo, Yawel. Tara ayo picture ko kay nindot iya ha. Wait, live ni sa i-vlog na ako. O live din ni mo ha. Tala man eh. Kaning buta eh. Iyo kita lang. Kitang tanan ay. Bitaw. Last mo na sa vlog eh. Ato ni Okay, habit na ako sa Oslo S. Habit na ako sa Oslo S. Kaya ako ang sa first. Ako na yung tourist guide. Imported from Chile. With vlogging pa. Guide. Dokumentado ni niya. Kuya kayo. Kuya kayong guide baka dili sa taga-dere. Malalim. Habit na may maabot sa among first stop balik. First stop. First stop and last stop. Magkakit na po sa pumo. Ano Ano sa nasang kami yung malalim sa layon. ay, kita kayo na ba? Tara. Okay, Ata ba di ay outside building?
nara na sa doon. Pero dito lang itong banding in fairness. Kita lang kag-start sa sarang kuan. Dagang may mig Kasan kayo ha? dagang step na muna buhat today. Yes, na walking. Pila ka ni mo, Jake? 13,600. Oo. See? Nalampas na sa iyong goal. Nalampas na sa iyong goal. Ako, niya, i-update kami kung pila na ako ang step. So, kaya din sa rin, grabe tuyo ko na. Ang publish ni mo. Iram pa daw ko step. Oh, naibit na may. Singapore, Thai. Asa? Roy. Sa kanay mo? Oh, yeah. Full man din. Pura. Pagkaon din na friends ang iyong Ang gitudlo ba? Ang simod. Asa yung pag-isang simod? Gawin. May kaunay. Thailand. Ito dito. Ate baka. Di ba kumakaon? Dari na yan. Anak may baon ba? Ako'y baon ba? Dito, kami barato ba diri ko sa airport? Ito. Uy. Ako sa tusok sa dito. Dari na nila. Okay. Wala. Dili, lahi. Dito ka na, naobo? Uya, oh. Kanon. Lahi ang magyagyan ganina. Ihatod pa di pulisan ka. Oo. Tog station. Tog station. Uy, may tourist guide ba? Ako dito. Ako yung tourist guide. Okay lang ba? Ulit naman. Ay, dilig ng gawin kanina. Madalig mo? 10-15 minutes? Taas? Okay, masakay pa tayo. Kasi ka na. Kapit lang eh. Hindi ko po na. Ah, straight diha sa ka. Sarili ako na. Di ba kaya balik na ako? Ah, may ticket diha ako. Doon na sila itong iman. Apoy tayo. Mabay na si Jane. Wala sila laging harian. Bye. Ito na sa Darlene.